Samtang sa atong silingang lalawigan sa Bohol, sayra nato ang mga kasikas ning adlaw sa Piniliay. Pinaagi ning report. Taas sab nga linya ang nasinati sa mga butante sa pipila ka polling center sa Tagbilaran City sa Bohol karong adlaw. Sama na lang sa Booy Elementary School, di daghan na nagantos paglinya bisan sa kainit sa adlaw. Gani daghang mga butante ang miadto na sa mga tungaan sa wa pa ang alasay sa buntag. Apan nadugay sila og boto kay nagsigig pangita sa ilang precinct room number. Ang uban naghuwat og usa ngadto sa 3 ka oras usa pa makabutar. Duna say Voters Assistance Desk sa PPCRV. So diadyo ko diri karon sa May Bohol Elementary School kay mubutar ko sa akong mga gigugmang kandidato. So kaniya pa kong alas 6 sa buntag mintila until na wala ko kasulod sa precinct number nako. Ang Bohol adunay 949,791 registered voters nga gipaabot nga mobutar karong adlaw. Samtang higpit ka gipatuman ang pagkuha og body temperature sa mga polling center sa Bohol. Sa Tagbilaran City, di makaikyas ang mga butante nga musud sa tungaan kay dunay gabantay nga health personnel. Kinahanglan sab magsulob sila og face mask. Dunay isolation room nga dalhan sa katong dunay taas nga temperatura. Pagayon na ito, after 5 minutes kung musaka nilang time, natay isolation room dito sa kanya, atos lang i-assess. Hinuon wa may nasugatang problema sa butasyon o wa say butante nga dunay taas ang temperatura. Alang sa election 2022 coverage, uban ni Rod Prado ug Lance Gabutin, Chela Valiena, GMA Regional TV, Balitang Bisdak.